kami kayo. Ingat kasi nag-number kayo, ano po makakot. Ano ko lang guys. Magpakpakwa din. Tanaw dari. Video man. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Picture la, picture. Picture na ni. Ano si Panda be? Asa man? Oh. Bili ka Panda be? Pedro pwede na ibutang dia sa o sa kanang kuan dia Pedro kanang kuko sa Pedro. Thank you. Thank you. Kaman. Asa ni kiri? Tradition sa fries yo. Iko ko mo yung fries ni para mapatiwa-tiwa iyo. Ara ko, ara. Halika kay. Sa na misal sa kanan. Wata sa piyang kuan, wata sa piyang pamuji. Sa Pedro. Si Pedro na. Hindi na ka Pedro. Pedro oh. Abot dito sila deliver na rin. Bang. Sa ano Cordoba. Asa ka Pedro? Panghihi ko ng mudaan. Kaya sapit ko sa ano Cordoba. Anak ka dahil bilhin na. Bilhin ka dahil yan. So mga bata. Cinta mil si Baiting Star 80 mil sa kakananan Chinese nga kananan sila kasana ka din ng kanya pera ka ngayon ka na pa siya pilot nga Star ako na bang sudana sa Satoy haba ka mo buwan kayo matibukay tagmuribo Bino ko maribok may ipangita ni mga Cebu. Cebu ni Gata Cebu. Maribok buhol. Harag na star guys. Kanani biking seaside. Support ko na ano to dem. Ina ko alam. Patay ko corners ko yung bro. Pila na dito sa tuwa. Pagka mega ka, pinano mega 130. Tila 156 na yung mega. Lagi. Ha? Uy nak. Labasa ra na guys. Kaya ganun sa pagganam ng gamit. Katog kinabugatan. Unsa sundan ka na mo? Basa. Kaya deur man dali ra man lagi ka deur ka jo? Deur? Ako ali dai kato na ka. Dela ka mi dai. Ingat kasi nag-number kayo, ano po magkuhan. Marong ba? Marong. Marong lang. Handbrake. Taro. Ito, sabak na pala. Si Nana. Ito, nagkawin-kawin. Sabak na pala. Ano sito yung Nana? Ito.
Ano na ba ko niya dai? Hala pa ba nan? Ya pa. Lako na, uban na. Uban sila Ulan na? na na. Uban ka na? Papa na. Uban ka? Tanan. Kira kayo. Isa ba ka nas kalya na de? Dali na. Na. Kanya. Ina, babay na lago na tayo. Sa bakol man nila sa classmate. Ang kinsa na. Sila na mo sira-sira. Asa sa kita sa. Rani sa gagita mo sara. Kaksa day. Agit. I'm fine, bro. Nang kay wala siya. Nung mubalik man tati me. Tawagi sa nagit sarado hi. Tati me. Tawagi sa nagit. Asa man tapadung. Alejandra, Aliana ko. Tama? Ato kang sa Aliana Handra. Ganda nagpakasag to hara to bisaan ta. Ate me. Wala na ito. Labad mo ate me. Ate me labad na mo ate me. Kamo dili sa bugunag mo. Ano diha ha? Para pisang mo. You get on san. Ah, di hara ka na. Pero sa tamang kita og sunod dyan. Panihapon. Pasara sana na kay mga kapusat. Ano yung video? Diretso ra, then left turn. Magigay mo na umis ko. Nakadami ako dito ha. Kayo? Kani. Pila ka floor yo? 24? Uy, ginawa ko kayo ato. 22 lang niko. Pwede ko ila ha? Yeah. Si Miss Go ang mo to silang Nico. Oh, sige, Bye gorgeous! Bye everybody. Bye-bye. Ay, Asa naman ko si Zaman? Ana. Asa naman sumuuli ma? Mubalik. Butoy balambal. Makata na. Nasubraan gorgeous. Sa upo dati. Mga panialihan. Tawas 35 kilometers na lang good. Boss, asa na itong buwak ni Alejandra? Unahan? Unahan na lang doon. Ah, salamat. Thank you. Patungo na lang. Lambang. This part, yes, malambad bilog yan. Malambot ng layo. Balambal. Kain. Ika ng mangga oh.
Hindi makaladyo. Hi guys. Guys, ito ko namin sa buwak ni Alejandra. Re, ganun ka rin. Wala pila mo. Wala ka nagtao. Wala entrance lang. Harakan ko tagtao, pila. Sponsor ramang kuan. Okay. Asa ba yan? Dere? Okay. Ay, unang pabuok niya. Usa ka, kid. 15. Ala, ito pila nila daw. 600. So, upat ra ang regular. 600, adult 600, 100, hindi ba 615. La. Wala, bibo lagi no. Wala guys, kanami guys. Ikaw na yung PWD rin dahil. How day? Kaya ikaw ni suta ng ang PWD. Alak yun. Dekan kita gitu. Ala, bibo wala. Tagalog. Bisaya raming dagko. Okay. Ala ka nice bitaw. Oh my god. Okay, ma'am. If ever ganaan mo mag-CR niya, ma'am, straight na mo dali ng area. Then sure na ito sa green roof. Then if ever ganaan mo mga-order mong snacks, naroon sa may restaurant. At ang exit on niya is December lang gihapon. Later on, masingganan mo magpag-raw photo, naroon sa Mayflower Chan dyan. Pwede sila ka-picture, free service ra. Then atong starting point sa picture taking, isang heart shape, going down and rotate. Thank you so much, ma'am. Sure, enjoy. Okay, madali mo mag-CR na. Hinay lang mo sa steps, ma'am. Aras ma'am. Di ka mag-CR yan na, okay ra? Hindi kay PWD na ba ka? Lagi pili sila sa video. Hindi ko mag-video. Hala guys. Hala ka nice ba? Hindi ba mga tuta ng buwak katang itanam? 500 penalty picking of flowers. Ha? 500 pesos. Tanong ka ng white flower. Hindi siya. Wala na sa tuwa eh. Hindi siya rose. Hindi ata mo picture ka ng pa-picture. Kamu sorry sa ata. Biwa nila. Guys, sana makuha nilang bibuha. Yun sa kanila pag-asikaso niya. Sa rake mo picture at na. Na sila service ng picture na ato sila. Wow. Uy, gino ka ka. Kasi dito nisa kasi ko. Kasi nisa ka na dito sa busi ko. Sa bahan nila ngayon. Sabi ito si kami suit na gana rebi. Hi guys. Nakabot na dari sa Alejandra. Guys, ang kanay sa buwan. Uy, ginoo ko Lord. Makawag stress. Class yung buwan. Uy, nice dari. Kaya si buwak na. Pila ni mangipota 500 ang penalty. Picture ko na tabi niyo. Picture lang ko tang gorgeous. Live.
Isalpir. Baga. Sure, guys. Ako naman dito pas ubos dahil. Nakabuang man yung ilang mga buwak. Ano doon day? Kami day. Sige na ha. Uy, ginaw ko na pinagan day ha. Tapi aghagdan nga sa padung tumaglibot-libot diha. Ah? Kaya sila kay grupo man. Hasira to, wow. Mas video ka ikaw. Gawin mo ulan ma'am, pwede mo pasilong sa restaurant ma'am. Hi guys, makabuang sa kaling baka may lami ili kari ang nice na makabuang na siya. Abi kita kunong tuloy selfie ra la. Ito galing yan. At so alita pasig na silungan dari. Hi guys, grabe makabuag mga buwak. Ali ka na newan ikasag na. Tari lang ta. Le. Haramang mo. Uy, sunflower man na. Aurus. Ay. Ayaw yan. Ayaw pang daon yan. Kaya priso ka. Tata. Guys. Mga tuwad na lang tani. Ari taman nilong, ari. Ari, kaya sulangan le. Kaya ko naman eh. Hey guys. Ari tanaw dari. Hey guys. Huwag baka ka nagtuwad. Ibakli nagtuwad le. Nagtuwad lagi. Kapi di rata dari Manilo. Ha? Kanan yun, nilong sa ta. Hala to ate ako tagisak ani ko ande. Kami silungan na na. Nagata. Nagkusog na kuwan. Daka man dito pas ubos to ato. Ito sa kasilpo sa bagi bilin. Ito lang may kamera, kada may kamera. Tira kayo. Nah guys, anilong raman dito kay kamera sa nice guys. Aso bisa dengan sa bakay yung bisa na so bisa sa niyan. Hala guys, nice ka sa buwa. Pwede mo selfie ta day. Ari tang selfie nila. Kita daw. Selfie nice no. Ano day direct nice ang buwak dari sa selfie. Ha. Ano day dari. Adi ko nila sa buwak ka. Laging. Guys, ligi ka sa selfie. Tari na pataki dari. Hey guys. Nah guys, mga buwak. Asa? Ako la. Hi guys. Nice. Bye. Bye. Oh, japilan ka. Dali na. Ito kakata pa diya timim, ganito mo pikas ka. Okay na ka din, eh? Okay ra. Lan, buwak naman ni gusto. Aso ka hawa, bito diya ra ka. So na ni. Laksan ni bunalo ni nasakura na.
Naman. Peter. Ano ba? Gusto na kami. Nagkumakapansit na bukuan ko dali ma. Naitak ko dali ma. Ating bataan na dito. Ang anak ha. Mandag dito ko. Na good girl ha. Hindi ka ang tarong. Very good. Lamian ko ma. Yung kagulang ito ang kilaw. Pedro, lig kami kagpansit. Dali na. Hindi ko na pala na. Isa maging ito abodo. Ang yan lang ma. Rabra mo. Hamang kalitan. Ay, magkalitan. Sige man ni. Rabra ko. Ano ko man daw pansit maguna ko sabi ma. Sige magkanag ko. Ha? Kapasta, lasa sa ulas. Ay, abot mo din yung ubus. Abot-ubot? Okay na. Okay. Yawa, no? Bago matuloy ako na to sa ubos mag-ubos. Dali na. Sige go. Eat na. Ginsa ka na nila pagpaku, ano? Pagpahuwak. I-landscape, gina nila. Pagpahuwak nila ba? Kanang ilan din ang murag ilan kita na. Naadya ka dadang sa nalikuan. Siya pa daw napad mo laos, tam na napad nila, no? Hindi ko naman ito si Katong. Si Katong. Naisuod ma. Wala ko man si Katong. Kaso nga buhol? Katong ko. Ano Katong? Ito. Kanya, tuman mi. Dami. Itong Mirror of the World. Kaduhan Ano niya naman ito. ito? Ito nung gigitang design mo na yun. Nasa Bauli. Naisuod ma. Mataya kabenta kay tanotang kuko. Sabi ano ka? Ako kain ka din ni Del. Gutom naman ko. Hindi na lagi kami sa mga pilo ka na. May lang nun pa. Ano na? May barang patanta. Yung kaya alin na may Ano ito? Init. Ang ganda siya doon. Nagpadilan pro. Sumato. Nagpadilan pro. Nakaura. Asa man na? Nazo na sa Doon pero. Doon sa pero. Doon na sa pero. Tanaw na. Ito mag-iingan din nga. Di mag-maklaklas. Kaya mag-grab-grab. Saan pa rin ba ito? Kaanli. Kaanli. Hana ragamay. Kaan pa? Di mo nang patito? Kanong pang pa rin eh. Hindi. Makakaon ka ka na yan. Pakanin. Dito dyan sa luto. Saan ka na? Kanina? Ako na din. Kama na sa pital. Yung kira na alin. Makanara na. WD. Ako di ko alam. Nung saka ng lilo. Bagay na yun. Bako na yun. Ang mag-classmate na hinahimong PWD. Hindi away at ini. Awal. Ay, hindi naman sa word. Ay, bagay nga na kasi. Pareha na patapin. PWD na patapin. Kailangan ko magpakpakwat ini. Iya, iya. Ya, palihat. Habis mga tao, palihat ang dua. Kasi kuko nila pa ito pagdali gulay milo. Hindi, di mo pag-ibigin niya. Wala mo ito matay. Guys, ako ni Kupan, kay Lingkat eh. Ha? Lumpio. Tuwasan na yun. Ay, susunod ito. Alagay. Lagay niyo kunta ka dito sa Gibay na. Gibay ra na batas gift ni mong 3 days. Karon na matuang. Ato nila sa akin eh, pasingin ni nagkabuntag sa Domingo. Saan mo niyo pag-tawag ko may signal? Hindi na. Brown na ito. Malipat ko. Domingo na dero no? Karon tumaot. Ito ang extended yan. Kumusta? Ito ang extend. Kumusta? Guys, sarang ka na isang mga buwan.
mag-heart. Dagko ka do. Asa exit dai rin no? Asa to exit? Salamat ka ni ma'am kay may entrance. Daoy. Na guys, wow. Wow. Kana iko giring kay ila ko dana. Iko giring nga buwak. Ay, iko giring. Kani kuani kanang nay bok kanang nay sani? Rose. Dili. Kanang nay Dahlia. Hydrangea. Asay heart. Picture ta nila. Ito kamera ito gani.